Kay kini magong atong panghuna-huna nga igsuon sa atong pagsigig paningkamot nga matuman ni makahasol sa atong isig katawo. Tungod ana na ang igusto jud ka nga dako yun ang imong nataran sa imong balay, imo dayong kuralon. Unya kay ang agianan sa imong silingan, maapil man imong kural kay imo man sad nang yuta, wa na sila agianan. Nakahasol na ka. Tungod lang anang imong hunahuna nga luag yun ang imong nataran. Dako kayong imong loan, pero gamay kay agianan imong silingan, di gani hapit kaagi ang lungon. Di kaagi ang lungon. Kay hapit na lang magtakilid ang imong silingan, agi anang agianan sa imong kural, kay ang imo sang atbang nangural man sad, gikongkrito ra ba, mura na intawag mga ok-ok nga manod ang mga silingan nga magtakilid na hapit. Nya di jud ka mutan-aw ana, to tinambit ka dito sa imong loan, sige ka ditong pamutangan ang imong mga orchids, mga kuan nindot kaayo, imong mga halaman kunuhay, pero imong silingan di nagahapit ka ginhawa, muagi anang taliwa, anang kural nga simento